Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong katunon ang pag-ila sa nagkalain-laing estilo sa puppets nga hinimo sa Pilipinas or identifies the different styles of puppets made in the Philippines. Andam na ba kamo? Sige, padayon ta. Ato sang hibawon kung unsang ang mga tumong niini. Okay? Sige, una, makaila sa nagkalain-lain klase sa puppets nga gihimo diri sa atong nasod. Unsa ganito'y pangalan sa atong nasod? Yes, Pilipinas or Philippines mo ang atong nasod. So atong ilhon ang nagkalain-laing klase sa puppets. Nakaila na ba mo puppets? Kakita na mo puppets? O ang uban nakakita na, ang uban nakabuhat na kuno sila og puppets. Okay, ikaduha, makahimo og finger puppets subay sa gihatag nga mando. O naay guide na tuon niya unsaon na to paghimo og puppets subay sa giya nga ihatag. Ikatulo, makapakita sa pagdaig sa alampat o artwork sa paghimo og puppets. Okay? O makahatag ta sa atong impression kung nindot ba, kung makalingaw ba ang artwork nato ang ato. Yes, paghimo sa puppets kung malingaw ba mo. O, sige. Okay, andam na ba ka mo? Okay, sige, padayon ta. Okay, dili sa magsaba. Tanaw diri. O, kamao naman mo ba? Naiban kamao. Pero ang uban wala pa man. So, maminaw sa taha. Dili sa ta mag-una. Sige, padayon sa taha. Sige, tanaw na turon ha. Kung kamao ba gyud? Sige. Unsay akong nahibaluan? Pangutana ni unsay imong nahibaw-an mahitungod sa pagbuhat og puppets. Kung sayo naman ang pagbuhat og puppets kung kanang naadyo kay talent ana, pero nakahibalo na ba ta kung unsa ang naglain-laing klase sa puppets? Ha, nakahibalo na mo? O kahibalo kuno. Kahibalo mo. O kakita na mo, nakahimo na mo ginagmay pero kahibalo mo unsa na nga estilo. Sige, wala pa. Okay, sige. Tanan mo atubang sa screen og maminaw. Apil og basa. Sige. Ato nang basahon ang direksyon kung unsaon nato unsay atong itubag aning 5 ka pangutana. Sige tanan, basa. Direksyon. Basaha ang matag pahayag. Isulat ang sakto kun kini tinuod og sayop kun dili. O unsa isulat? Yes, very good. Sakto kung o tinuod, sayop kun dili. Sige, number 1, magdungan tagbasa. Sige, 1. Ang mga tao sa unang panahon wala naghimo og puppets. Ang mga tao sa unang panahon wala naghimo og puppets. Unsa man na, tinuod dili. Ha? Sakto sayop. Isulat sa imong papel ang imong tubag ha ug ato nang timan-an sa atong diskusyon karon kung sakto ba na inyong tubag. Mao nay mga tubag nga ang mga pangutana nga atong tubagon kung inyong sukdon kung sakto ba na inyong tubag ron, sayop ba or dili. Sige, mo nay number 1 ha. Sige, number 2. Gibasa ta dungan. Ang puppet usa ka butang nga gihimo lamang sa imahinasyon sa tao. Atong usbon, ang puppet usa ka butang nga gihimo lamang sa imahinasyon sa tao. Unsa man na, sakto sayop. Sige, isulat. Timan-in na inyong tubag. Ato nang tan-aw ninyo na kamuray mo tan-aw kung kamoy mo inig paminaw ninyo karon, inyong sutaon kung sakto ba ng inyong tubag ron. Ha? O, sige. Ikatulong, pangutana. Tanan mo basa. Ang puppets gihimo sa pambatang pasundayag sa telebisyon. Atong usbon, ang puppet gihimo sa pambatang pasundayag sa telebisyon. Sige, unsa man na, sakto, sayop. Isulat. Sige, ikaupat. Dungan, tagbasa. Sige, atubang tanan diri. Adunay mga puppets nga gihimo parihas sa gidakon sa tao. Atong usbon, adunay mga puppets nga gihimo parihas sa gidakon sa
tao. Sakto sayop. Isulat. O sa katapusan, ikalima, daghang kahanas ang makuha sa paghimo og puppets. Sige, usbo na itong basa. Daghang kahanas ang makuha sa paghimo og puppets. Sakto sayop. Isulat diha. Kanang inyong mga tubag, kining 5 ka pangutana, ato nang sutaon karon kung sakto ba ang inyong mga tubag. O, sige. O, padayon sa pagpaminaw, tanaw sa screen, dili maglingi usa, o, dili sa magtabi, o, dili sa i-compare ang inyong answer kay mahibawan raman na ron kung sakto ba na, mangutana man ko ninyong balik ron. Sige, paminaw kay magpadayon ta. Sige. O, mga estilo sa puppets sa Pilipinas. Mo and different styles of puppets in the Philippines. Mga estilo kuno ni. Mo na siya intro nato unsa din ang puppets. Kanung saan na nahitabo unsa din ang puppet, ang background sa puppets. Okay? Sige. Dungan ta og basa, tanan tanaw sa screen, basa ta. Daghang estilo sa puppets ang naila sa Pilipinas. Adunay mga grupo sama sa Teatro Mulat, Rapids, Edutainment, Production Incorporated, ug Anino Shadow Play Collective nga nagpalambo sa puppetry sa atong nasod. Ang puppets, epektibo sa nga paagi alang sa pang-edukasyong paglingaw. Mahibulong ang mga bata sa magic sa puppetry art. Be, mangutana kog usob, kita na mo og salida sa TV nga puppets. Una kasabot ka mo ana, unsa may niyo nakita sa puppets? Oh, kamot, unsay kamot, oh kamot bitaw. Unsa pagyod? Oh, nay anino, di ba? Anino ni pakita sa TV. Kung ato lang sutaon ron unsang estilo na nga puppet ng atong kanang inyong gibuhat. Kanang inyong nakita sa TV, tan-aw na to kung unsa nga estilo na sa puppet. Sige, padayon ta. Wa say magtabi. Okay. Kini mo ni atong bag-o nga katunon ron sa niagi natong leksyon, liagi na natin pagtulunan sa mapig ihapon to nagisgot ta bahin sa katong mga sinya sa kadalanan, katong traffic lights, di ba? Daghan na kayo balik-balik na to bansay na kayo mo atong ila unsa ang mga color sa traffic, unsa na ang indicates anang lain-laing color, di ba? Lain-laing color sa traffic lights. Sige ato ning padayonon. Ania ang usa ka porma sa pasundayag. Istudyuhi ang hulagway ug basaha ang mubo nga detalye niini. Tubaga ang pangutana. Kita mo ani? Wala pa rin sa inyong panahon sa mo ni siya sa una ang naila nga salida sa telebisyon nga puppet nga mo'y mulingaw sa mga bata sa mga niaging katuigan. Mao ni siya. O unsa man nakita na mo ginani? Una sa kakita kuno sa kakita si Krista og batibot. Di kakita na Inday Krista. Nakita ko na siya og batibot. Ang uban nakakita wala. Yes, Jacob. Unsay mo nakita? Mura po siya kita kani mura og katong sa Chinese New Year daw. Kanang dragon. Tan-aw na to na unsa nang estilo sa puppet son ha? Kana inyong gipanghisgutan. Una po ikamot. So lumidyas, tan-aw na to na ron. Ato ng ilhon, mo na atong tuyo ron, matong tumong atong ilhon ang mga estilo sa puppets. Kanang inyong gipanghisgutan, yes, puppets na, pero atong hibawon kung unsa ang estilo ni ana. Okay, padayon ta. Sige, ari sa atas sa batibot. Tanan mo basa. Ang batibot usa ka pambatang pasundayag sa telebisyon nga gisugdan ni atong 1984. Kini ang pasundayag susama sa Sesame Street nga nagtudlo sa mga bata og sayaw, kanta og role play gamit ang puppets. 1984 pa dai na, wala pa mo matawo ana inyong mama basigo pa sud matawo ana higayuna. Pero mao na siya sa unang panahon di ay katong pangutanan primero di ba nga ang puppets gihimo na sa unang panahon, unang panahon. Gihimo ba? Ang saan tutubag nyo ganina? Sakto to sayop. Ang uban, unsay answer? Sa may saktong tubag ato.
Yes, sakto to siya nga. Dugay ng panahon na gihimo ang puppet. Dili lang karon lang sa atong klase. 1984 pa nagsugod ang pasundayag sa Batibot. Nya nasunod ana katong si Sesame Street. Kita na mo atong si Sesame Street pod. Wala gihapon sa. Unsa man tanawon di ay? Unsa HML? O PUBG? Dili man na siya kuan, dili man na siya puppets. Ano ka man na siya online games man na. Ha? Lahi na siya. Lahi ang puppets, lahi ang online games. Okay? Sige, pangutana. Na una, unsa ang gigamit sa Batibot sa ilang pasundayag aron pagtudlo sa mga bata? Unsa ilang gigamit? Katong ganina gipakita nga kanang aligri kaayo nga colorful kaayo. Unsa may gigamit nila ato? Yes, very good. Unsa to? Krista? Yes. Puppet. Unsa to si Altia? Unsa gigamit sa pagpasunday sa Batibot, sa pagtudlo sa mga bata? Yes, ang puppet. Very good. Mo na siya gigamit mo nay paagi nga gipakita ang puppet show. Ang puppets aron pakita ang pagtudlo sa mga bata. Sige, ikaduha. Nakakita ka na ba og pasundayag sama niini? Unsa imong gibati? O, B, kani. Katong imong answer ganina, Jacob. Di ba? Nakita na kag ingon ana nga pasundayag Jacob, putong colorful ganina, imong tubag gani, di ba? Kanang kanang Chinese New Year daw na ay? Yes, na ay drag. Unsa to siya? O, katong dako kay na warawara sa kalsada? Unsa man to siya? Puppet to siya dili. O, puppet po to siya. O, ato gyapon nahibaw ron kung unsa nga klase nga puppet na siya. Pero unsa ba imong gibati? Unsa inyong gibati kung makita mo ato? Yes, malingaw ta kung makakita ta sa puppets kay mura ra ba siya clown tan-aw nagimok-gimok gilihok-lihok diha dinaay tawo ana nga nagpalihok ato po nang kat-unon ron unsay ngalan sa tawo nga ning palihok anang puppets diha ang ato nakita. Okay? Sige padayon ta. Okay? Sige. Unsa day kining puppet? Sayon ra man ang pag-ingon ka mao, pero unsa din na siya? Sige, tan-aw tanan diri, balik tan-aw. Ay sa lingi-lingi. Unya na ta lingi-lingi ni maghimo na tag puppets unya, okay? Sige. Everybody, atong basahon tanan, dungan. Ang puppet usa ka butang nga kasagaran gihimo nga susama sa tawo, hayop o mahimong produkto sa imahinasyon nga gimaniobra sa usa ka tawo nga gitawag og puppet. Okay. Sige. Di ba? Kaning pangutan, di ba? Nangutana ganina nga, ang puppet kuno, maghihimo susama sa gidakon sa tao, hayop, sa tao, ito gipangingon ganina sa atong unang pangutana ganina. Unsa may yung tubag adto? Sayop inyong tubag sa? Sayop. Kaya inyo nakita nga puppet, kana ra manas kamot. Di, unsa man ay saktong tubag ato? Ha? Very good. Ang puppets di ay pwede di ay himuon susama sa gidakon sa tao, hayop o mahimong produkto sa imahinasyon o kani. Di ba? Ibutang man to dito nga ang puppet gihimo sama sa subay sa imahinasyon sa tao. Unsa man to inyong tubag ganina? Sakto sayop. Yes, sakto to inyo nga sakto inyong tubag, sakto to siya. Okay? Sige. Di ba? Nagisgot ta ganina nga katong giingon ni Jacob nga naay katong dragon to Jacob imong giingon. Nga naglakaw sa kasara ini Chinese New Year. Mulihok ng puppets diha kung walay nagpalihok. Dili. Kana inyong giingon stick puppets diha. Nga inyong nasa inyong ibutang stick nakakamot pud ninyo unsa man na mulihok na og walay tao dili. Yes, dili gihapon. B. Unsay tawag sa tao nga mamaniobra o mupalihok sa puppet? B. Yes, Krista. Very good kay si Krista nagbasa gid siya gisunod siya una puppeteer. Unsay ngalan sa tao nga magmanipula ana? Marco? Yes, Marco. Marco is so quiet. Quiet kanas Marco pero makamao. Nindot nang kanhilom kay bata sa niya. Bright day sa si ato subayan si Marco, hilom siya, pero naminaw day siya.
Kay kana kasagaran magtabi di man guna kadungog kay magtabi man pud unya kana sa kilid mapil po paminaw sa gatabi sa kilid. So dili na magtabi ha. Magpadayon pa ta. Sige. Okay? Next one. Sige. Kani. Ania ang mga impormasyon nga angay niyong makatunan mahitungod sa puppets. Ato na hinumduman ha kanus unsa nang puppets. Kanus sa ito nagsugod ang puppet show? Yes. Yes. Zoe. Kanus sa Zoe? 1984. Wa gid malimot si Zoe sa gibasa ganiha nga 1984 nagsugod ang puppet. Sige. Ang puppets epektibo nga paagi sa pang-edukasyong paglingaw. Mamutoy gilingaw sa una, mamutoy himo lingaw-lingaw kay murag klase to siya pero mga puppets ang gigamit. Sa Pilipinas, nagsugod ang puppetry sa panahon ni Dr. Jose Rizal day kunon tato ang atong bayani nga sa iyang pagdula sa Carillo. So una pa gid ang panahon pa ni Rizal. Dr. Jose Rizal. Kaya kato 1984, nagsugod man to pasundayag sa TV. Diba? O, katong batibot. Mo to siya pagsugod. Pero sa wala pa rin ng mga TV sa una, nga wala pa ng mga salidang pang-edukasyon paglingaw sa mga bata, sa panahon ni Dr. Jose Rizal, nga atong pambansang bayani, naana na ito'y puppets, nga gitawag og, unsa to? Yes, Carillo. Okay, unsa din ang Carillo? Sige, tanaw dili ara makabalo to sa Carillo. Okay, ang Carillo usa ka shadow play. O katong ganina, namon to ingon pagpangutanan ko kita na ba mo puppets, ingon mo, nakita na mo anino kuno kay bitaw sa kung mag-brown out, atong ibutang atong kamot diya na ilang paraha, atong ibutang kamot, o ni mo shadow dayon siya, mo create og different. Lain puro man sa ba sa iro. Itong ikuan ito sa shadow ang anino niya mo reflect dito sa bongbong. Sige. Ang Carillo usa ka shadow play. Si Dr. Jose Rizal nagamit og carton or stick nga gibutang sa luyo sa puting panapton. Nigamit siya og puting kandila luyo sa itom nga puppets sama ni anang anaa sa halagway kani. Di ba makita nato nga unsa ka isa sing tanaw ani? Kani tao ni siya, mga tao na unsa ning kani ilay kini? Yes, mao ni ang atong mga sakyanan sa kadagatan sa unang panahon pag-abot sa mga Kastila sa Pilipinas. Kay gisakyan bes mga Kastila paabot sa Pilipinas kay katurang ilang sakyanan sa kadagatan, ilang barko nga dili pa jud kay lig-on kaayo pero naabot pa gyud sa Pilipinas. Pila ka grupo to, pero ang grupo ni Magellan mo'y nakatungtong, nakatunob sa yuta sa Pilipinas. Okay? Sige. Unsa tingalan sa atong shadow play? Yes, Carillo. Kano sa to nagsugod ang kanang puppet show sa TV? Yes, 1984. Gituwag na ni Joey ganiha. Kinsa nga to ang nasunong bayani? Yes, Dr. Jose Rizal. Nasa inyong grade 1 na. Sige, padayon ta. Okay. Aduna pay daghang klase sa puppets nga gihimo sa Pilipinas ato kining sayran. Sige. Di ba niyon ko ganina, nakita na mo, nakabalo na mo, kita na mo. Ang uban ka maumubuhat. Pero, atong hibawon kung unsa ang mga estilo, unsa na klase, ang sa na style anang inyong gibuhat. Okay. Una, hand puppets. Unsa na hand puppets. Mo to yung ganina. Bitan-aw na to kung sakto ba ni. Atong basahon tanan. Everybody, hand puppets. Okay, so good. Kini nga puppets gihimo gikan sa foam o panapton. Ang kamot sa puppeteer gipasulod sa liog sa puppet ug ang palad niini nagkupot sa ulo kabahin para madali ang pag-abli sa baba o tan-awa kini. Mo na inyong giingon ganina nga medyas nga isulod sa kamot. Kamot nga isulod sa nabali si ma'am. Kamot nga isulod kamot nga isulod sa medyas. Yang kana inyong kamot, sa upper part ana pwede niya drawingan pareha ani nahitabo ani butangan niya butang kanang dunggan-dunggan, ibutangan lingagag na ibaba diri na isus kani siya mga ngipon, mga teeth ni siya mga ngipon ni nasa kilid. Muna inyong kamot inyong sulod ana, di ba? Nakasulay mo ana di ay? Nakasulay na sayon rasa. So sa may ngalan ana kana magamit og medyas o di ba panapton. Yes, very good.
puppet, hand puppets ang tawag ana ha. Okay. Ug maghimo mo ana. Pila man kasagaran inyong himuon. Kay may puppet, gusto mo ting istorya man na siya. Dinapo na siya tubag-tubag man na sila. Di ba? So kamot, kung kamot pila man kapukotong kamot? Yes, duha. So kinahanglan ta maghimo og kung maghimo tag hand puppets duha, labin-labin gamay duha ka. Yes, hand puppets kay magtubag naman sa hi, hello. May na po rin usa. Hello, mo na po rin usa. Like tingog ba? Pero usara ka tao ang magdala sa paglihok o pagtingog ana. Okay, sa titawag sa tao ana? Yes, puppeteer. Very good. No, puppeteer ang mupalihok sa kamot. Na may napo na siya mga dialogue nga buhaton ang puppeteer nga tumadungog mo to sa batibot nga naay mga kanto makadungog ka nga istoryahanay pero puppeteer ay nagpag-move sa puppets. Okay, ikaduha. Unahan puppets. Ikaduha. Okay, rod puppets. Kini nga mga puppets gibutangan og tukod para sa pagmanipula sa lihok sa ulo, kamot o tiil o sa puppets. Okay? Tan-awa na tukod, dili tukod ha, dili na tukod. Tukod, na tukod o napoy stick diri sa luyot aron makontrol, aron magmanipula ang paglihok sa ulo. Lisod man po kay ang puppets galakaw unyang ang ulo wala maglihok, di ba? So mo-move gani ang tiil, of course, mo-move ang kamot, mo-move pad ang ulo. Mounang butangan siya og tukod, butangan siya og pisi diri sa loyok aron makalihok ang ulo, kamot og tiil. Unsay tawag anang naitukod? Yes, rod puppets. Ikaduha na ha, aretas ikatulo. Ikatulo, giant puppets. Kini nga mga puppets adunay gidakon sama sa tao. O ganina ha. Sakto to yung tubag sayop. Sakto to ha nga ang puppets himuon sa susama sa tao, gidakon sa tao mo na siya. Gihimo kini ginama sa foam o ang ginama o ang ulo ginama sa fiberglass. Gisulob kini sa puppeteer samtang naglakaw, nagsayaw ug bisan unsa nga klase. Ang higanting puppets o giant puppets sa Aguno Rizal ato sa ilang celebration higanting festival kani siya parinay ka kag tao, di ba? Pwede pud hayop ni, hayop mga mananap ang magbuhat inani pero ang nagpalihok ani unsa man? Kinsa man? Yes, ang tao. Unsa tawag sa tao nga nagpalihok ani? Yes, puppeteer. Okay? Sige mo na ikatulo ha. Dahil ni kaupat. Kana. Tanawa. Unsa ikaupat? Stick puppets. Mao po ni inyong giingon ganina nga isulod ibutang og stick. Muna siya pinakasayon buhaton. Kay stick ra man imo ra nang gunitan ang inyo mo ra man ang gunitan ang stick niya mag-dialogue na dayon tong imong gipang mga characters nga imong gihimo. Mag-dialogue na dayon sa ilang isulti, di ba? Okay, unsa rin ang stick puppets? Sige tanan. Kini nga mga puppets gihimo gikan sa cardboard o stick. Gilihok ang puppets pinaagi sa pagmanipula sa iyang stick. Mo na siya gitawag og stick puppets because inigpalihok niya sa puppeteer ang kanirang stick mo iyang gunitan o ana siya maggamit og PC nga mo-move. Mura na siya magkikiay magulukso-lukso na ang atong puppets dire. Okay? Mo na ikaupat, di ba? Okay, unsa ti una? Yes, hand puppets, ikaduha, rod puppets, ikatulo. Yes, very good. Giant puppets, ikaupat. Yes, kani, stick puppets. Next one. Okay, tanan basahon mo ni kalima. Black theater puppets. Klaro kay basta mo kuang gani niya ang iya gani siyang background, kung black gani mo siya black theater puppet, ngit-ngit gani siya ha. Sige padayon ta. Unsa nang black theater puppets? Everybody, tan-aw diri, basag apil. Kini nga mga puppets gihimo gikan sa foam. Timaniha gikan sa foam, pisi, panapton ug uban pang mga material nga isulod sa lawas sa puppet. Ang tibok lawas mahimong mamanipula. Ang puppeteer anaa sa likod ni inig pasundayag. Itom nga panapton ang gamiton para maklaro ang disenyo ug kolor sa puppets. Sige, unsay gamiton gani sa black theater puppets? Yes, foam gihapon. Foam, PC ug panapton. Unya asa man dapita ang puppeteer ana? Ning sulod wala. Ning sulod siya sa puppet? Wala. Nara siya sa likod. Nara man siya sa
likod niining pasunara sa luyo sa tabil, luyo sa tilon, nara diha ang puppeteer. Dili pareha sa giant puppet nga iyang isulob aron mulihok, mulakaw pud siya aron musayaw pud ang puppeteer. Ang puppeteer aron ang puppets mulihok, musayaw pud, ha? So ang mo na siya black theater puppets. Next one, kani string puppets. String, ha, timanis tilhay po tong stick. Ang stick gamit og stick. Ang string na gamit og gamit og string or wire. Sige, atong basahon. Kini nga mga puppets gihimo gikan sa kahoy, guma, string ug wire. Ang string gihugot sa ulo, kamot ug tiil nga moy ni palahon sa puppeteer sa paglihok sa puppet. Sige, kahoy ang gigamit, dili foam. Ngano kahang kahoy man? Ha? Unsa may diferensya? Unsa din ang kahoy? Gaan, bugat? O bugat? Ang kanang foam, gaan, bugat? Yes, gaan. So, unsa may maayo, unsa may kuan, unsa may diferensya? Bugaan o bugat? Okay, bitayon man ni siya. Bitay ra man ni kay ang puppeteer na man is iba manara man ni gipabitay man ni siya. Magamit naman ng string aron higtan ang kamot, ug ipalihok ang kamot, i-move birahon ang string nga naghigot sa kamot ug pahilihok ang ulo, kana pod mo iyang ilihokon. Kung foam ni siya, ining hapak sa hangin padpad bisag wala palihok ka pa siya, mo swing na siya diha, mo swing kay gaan siya kung foam, di ba? Pero kung kahoy, magbitay ra gina siya diha kay bugat man ang kahoy, unya maghulat nga birahon sa puppeteer ang sa kamot, usa pa mumulihok ang kamot, ang tiil ug ulo pod. Okay? Sige. Mauna ang ikaunom nga estilo sa puppet sa Pilipinas. Sige, unsa gali itong una? Yes, hand. Ikaduha. Pwede na wala ni puppet. Butang hand. Sunod ikaduha. Yes, rod. Sunod. Katong dako kay nga isuod og tao. Yes, giant. Na unya ikapat. Ang pinakasayon. Yes, ang stick puppet. Then ikalima. Katong itom og background. Unsa to? Black. Sige. Black. Black theater puppet. Okay? Ug ang ikaunom kani string puppets. Ha? Okay. Unsa to'y magamit og kahoy? Yes, ang string. Ang uban magamit og foam. Kay ila man ang gamit man sila stick, magamit man sila og lain. Ang foam pod katong giant pod foam gyapon gamiton ato kay bugat ang pugkahoy, di ba mapurma ang kahoy kod. Kay mosulod bi ang tao ato. Isuloob man to sa tao. Okay? Sige, padayon ta. Sige. Ato ning katong unang pangutana ganina sa wala pa mo nahibaw-an ato, di ba? Wala pa. Nahibaw-an nyo na sa atong discussion, makabalo na mo kung sa nga klase sa mga estilo, unsa ang paghulagway ang mga estilo sa puppet sa Pilipinas. Sige, aritas laing pangutana. Sige. Atong basahon, basaha ang mga pahayag ug tubagi kung sakto ba kini o sayop. Isulat ang tubag sa blanco bitaw. Katong gaya sakto og sayop gihapon ni. Tanawon natin ron kung oral na lang niya, oral na lang ni kinapatay taas kayo nga buhaton. Okay, number 1. Sige, ang string puppets gihimo gikan sa foam, pisi, panapton ug uban pang material nga isulod sa lawas sa puppet. Ha? Sakto? Sayop? Yes, very good. Sayop. Unsa man gihimo ang string puppet? Di man himo foam ba gigamit sa string puppet? Yes, dili siya string kanang client, dili string sa dili foam, di ba? Ingon si Christian, wood kuno, wood. Made of wood ang string puppets kay aron dili siya mapadpad gaan man ang ingon na ko ganina nga kahoy, di ba? So sayop ni siya ang number 1. Biunsa man sakto ani? Yes, ang string puppets made of wood. English man ni si Christian ay sige, gihimo gikan sa kahoy. Pero kung moingon ta og foam, PC, panapton og ubang material sa isulod sa puppet sa lawas sa puppet, lahi na pud na siya, ha? Okay, number 2. Tanan, basa. Ang giant puppets mulihok pinaagi sa pagmanipula sa iyang stick. Giant kuno.
Nya stick. Sakto sayop. Sayop na pod. Unsa din ang giant puppets? Oh yes, very good, Zoe. Katong dako kay sama sa tao nga isuot sa tao nya molihok kay gisuot man siya. Unsa din stick puppet? Yes? Anybody? Oh, Christian, ang stick puppets mo tumagamit og stick nga moy gamiton sa pagpalihok sa puppet. So sayop na pud ni. Sige, number 3. Ang karilyo usa ka shadow play gamit ang foam, PC ug panapton. Sakto sayop. Very good. Sakto. Kinsang panahon kinsa may naghimuan ng karilyo nga puppet show? Yes, si Dr. Jose Rizal. Very good. Gyud kaayo. Si Dr. Jose Rizal ang atong nasudnong bayani. Sige. 4. Ang giant puppets gihimo sama sa gidakon sa tao. Sakto sayo. Very good. Sakto dali kay makatubag sa giant na guna sa mo dako gyud kay na siya, di ba? Okay, last number. Ang rat puppets gibutangan og string para sa manipula sa lihok sa ulo, kamot og tiil. Oh. Yes, butang string na pud kuno. String ba tong gibutang sa kuan? Rat puppets, string to? Dili ang gibutang ato tukod. Unsa man nagamit og string? Yes, ang string puppets pod. So unsa man number 5? Sakto sayop. Yes, very good. Sayop. Okay? So nakasabot gyud di ay kung maminaw lang gyud ta, makasabot ra gyud sa. Oh, sige. Pipila ganito kabuok ang atong string puppets? No. String puppets anon. Pila ganito ka estilo ng atong puppet sa Pilipinas? Yes, unom. Ha? Timan Iunom ang nasa sa lesson nato unom. Atong ka Jose Rizal shadow play punto gihapon. Okay, next. Kini. Di ba pila man ni kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung naminaw mo, sayon ra pa ang tupag-tubag ni ini. Okay? Sige. Unsay akong nakatunan inyong ibutang dinhi. Dili na mo magcopy, dili na mo mag-draw. Naanay activity sheets sa inyong kilid, gibutang sa tray, inyo nang kuhaon. Ha? Sige. Kani nga activity sheets mo inyong kuhaon usa mo na yung tubagan, ha? Okay. Sayon ra kaayo na. Kani dinhi wala ninyong name pero diha sa inyong activity sheets naanay name sa ibabaw. Write your name, your grade and section ug ang petsa. Ha? Ibuta ang petsa pod magkat-unta sa pagsulat sa petsa. Ha? Okay, sige. Start. Do it in 5 minutes lang. 5 minutes. Okay? Sige, dali naman na kadi na mag-draw anang udi na mag-draw ana na may gihimo diha activity sheets. Inyuha na lang pagsulat unsa inyo nakatunan unsa to mga naglalaing estilo sa puppet sa Pilipinas. Okay? Sige. Padayon. Okay? Done? Human na. Sige, padayon ta. Okay? Sige. Kani, mo ni unsay akong buhaton. Unsay imong buhaton? Mo ni siya ang puppet finger puppet. Sige, ang paghimog puppet usa kanindot nga paagi sa paig sa imong ekspresyon. Magbuhat kita og finger puppet kani mo inyong buhaton. Mo ni inyuha nga project sa 4th quarter, magbuhat mo og puppets. Di pa na-pass dayon. Kani, pila kanini ka fingers ang gibutangan? Yes, 4. Ne pwede po na po ana pog laing 4 diri sa pikas kamot. How many fingers we have? Yes, 10. Pwede ra og 4, 8, basta kay kani siya mga different characters man siya nga inyong ibutang dinhi. Depende ninyo sa inyong imagination, sa inyong imahinasyon nga gusto niyo i-express nga mag-istorya kay na may dialogue, dili man kay magbuhat ra mo ani nga inyo ra ipas nako, inigpas ana pa-perform mo muna ako diri sa tubangan. Mag-dialogue man ni sila imo mga puppets, kay butangan man nimo nig life unsay ilahanggi, unsay ilang istoryahan, ha? Dili ni ingon sayon ra kay nga inanaon, kinahanglan magkat-on mo at tubang ni sa tubangan, magbuhat mag-istoryahanay ni silang upat. Okay? Sige, uban excited ang uban kining dungo kay nagkulbaan pa sila ayaw kakulba. Kay inikita niyo sa uban nga
mag-una niya o buhat, mo ari sa tubangan, ma-excited pud mo nga mas labuan ninyo, di ba? Mo na inyong una-unaon, sige. Ang finger puppet o sa kagamatoy nga puppet gihaom o gipalihok sa usa ka og tanang tudlo. So kana siya sulobra na diha di unsaon na paghimo. Sige. Mo na itong buhaton. Mo na inyong buhaton sa inyong ano inyong project unya. Andama ang galamiton lapad og lapad nga karton og gamiton pero sa pagdrawing. Karton, kaning lapis, kanang Crayola or gunting mo da gunting. Magkuan dili lang mo mag-isorganize imong classmates kay sa inyo ra ako na i-project ninyo. So mo andamon kanang Crayola, kanang cardboard o karton nga baga o kanang lapis or lapis nga i-drawing nimo og gunting. Dayon, maghuna-una ka unsa nga karakter. Bi unsa karakter imuha so mga babay ganahan sila og ganahan sila Disney characters. Kinsa mo to mga Disney characters? Si Princess, katong isa mo to mga princess to Cinderella, si Snow White, kinsa pa? Rapunzel, kinsa pa? O si Ariel, napos Ariel dito. Sige, buti na buhatan ninyo na kanang sa mga babae, pwede mo mga Disney characters. Pwede po mga cartoon characters. Kinsa mo to mga cartoon characters? Yes, si Hello Kitty. Kanang Hello Kitty nakita ni tong palibot mga Hello Kitty man na. Kato si sa pailain na cartoon character. Barbie. Barbie ba to? Unsa pailain? Kinsa pa? Si Minnie Mouse o si Mickey Mouse napay daghan. So pwede pud kana nga tema inyo kanang imahinasyon na mo inyong i-develop sa mga lalaki pod. Pwede po tong member sa Justice League, di ba? Kinsa ka na sa Justice League. Pwede po siya member sa katong mga Avengers. Pwede po katong nga characters ang inyong buhaton sa kinsa ganahan ato. Pero dili lang kay magbuhat ra mo ana inyo sa nang buhatan og dialogue nga mag-istoryahan na silang mga characters di unsay mga istoryahan nila. Aron mo barog mo sa inyong diri sa atubangan ug mo na inyong buhaton. Okay? Sige. So unsa na mo na inyong buhaton ha? Mo na inyong project for the 4th quarter. Magbuhat mo og finger puppet. Kanang finger puppet mo na porma na niya isurob raman sa kamot. Pero namo uban mo follow ani instruction ani pero uban buhat ra diretso. Depende na sa diskarte ni ang importante ana nga ang inyong isulti unsay dialogue, unsay story nga inyong buhaton behind anang inyong naglingaw man ta, malingaw ra ta maglikliyo ng kamot dinhi mo tingog. Na kini sila yung mga pulong nga ilitok. Mag-istoryahanay gina sila, di ba? Nilain-lain po nagtingog, mura mo magdrama na sa tubangan, ha? Sige. Yan, uban kay si Jacob excited na daw siya. Si Yuri. Excited na kuno siya. Nana siya nasa iyang imagination kung kinsa nga unsang mga characters, kinsa iyang ipang himuon nga finger puppet. Hasta po si Zoe, si Altia. Excited na kay si Gab kay maminaw ra si Gab, hilom ra kay si Gab, pero naminaw hasta si Marco, si Clint pod, naminaw ka Clint. Yes, dali kay siya makaingon gyud. Yes teacher, teacher. Moana man na siya dayon. Binisaya ako dire, nasa iyang una-una mag-translate sa in English. Wa beto gibutan diri og ang atong string puppet gihimo sa kahoy, pero papangutanan ako unsa din gihimo ang unsa gihimo sa wood kuno kahoy. Naminaw ra dai siya pero silent siya usay mo saba pud siya. Okay, padayon ta. So mo na yung project for the 4th quarter ang finger puppets. Okay? Prepare the dialogue. Okay, sige, padayon ta. Excited na ning uban. Excited na sa kung maminaw sa dialogue kanyang buhaton. Okay, let's go. Mo na yung rubrics nga atong gamiton unya. Paghatag nako sa sagrado sa points sa inyong himuon nga finger puppets. Mo ni siya ang puntos. Yung highest ani 5, ang pinaka lowest is 1. Walay 0. Okay, ako ninyang ihatag ninyo ang kaninga rubrics aron inyong basihan inihimo ninyo sa inyong puppets. Okay, aron kay balo mo unsay kulang sa inyo ha.
Okay, next one. Sige, aritas pagsukod. Okay. Atong sukdon kung sa inyo nakatunan. 8 items ra ni siya. Dili na po ta magsulat. I already printed kani ang tanan nga activities gi-print na aron makaapasta sa oras. Hindi na po magtabi og di na magkumpiray sa inyong gikopya kay di mo hangad-hangad diri sa screen kay magcopy dili na kay sulaw baya pod. Nanay gi-print na ko diha ang mo inyong kuhaon. Tan-awa sa tray sa inyong kilid. Tan-awa kani nga o pagsukod sa nakatunan, tan-awa diha naanay diha tanan. Okay? Sige. Atong basahon ang direksyon usa. Basaha ang item ug pilia ang saktong tubag. Isulat ang letra lamang. So letra ra isulat diri sa blanco. 1 to 5 ra na siya. Pero sa 6, 7, 8 nalisumpay kamo nay mosulat na pod. Okay? Sige, akong paklion ni ha. Kuha sa daan ang akani siya nga activity. Tanawa sa diha, pareha ning dagway. Moy kuha. Di ako ning ipaklion sa next na pod. Okay, sige na ana. Diri sa atong screen, wala na siya name diri, walay grade and section og pizza, wala. Pero diha naa gihapon ni. So ayaw kalimot pagsulat sa inyong ngalan, grado og section ug ang petsa. Okay? Sige, ako ning paklion. Okay, kini sa 6, 7, 8 dili na ni siya letra inyong isulat. Ang inyong ilho na ninyo, ilha ang estelos nga gipakita nga puppet isulat sa blanco ang saktong tubag. Kung kani siya unsa man ning estelo, unsa man ning style sa puppet, unsa ang style sa puppet isulat diri sa blanco, kani pud siya isulat po sa blanco, kung kani po siya isulat sa blanco. Sayon ra sa. Nya ang spelling na lang pod. Sige, sige lang. Ang spelling pwede mo mangutana. Pero kay kana kanangutana, ang mahibaw na po sa tubag sa. Sige lang. Isulat lang na diha og mas maayo kung sakto nga spelling. Pero kung sayop ang spelling niya, sakto ang tubag pero spelling recipe ako ra na i-consider pero atong koreksyonan. Atong isulat unya ini-check na to ang sakto nga spelling sa mga words nga inyong gisulat. Okay? Sige. Padayon ta. Ang tanawa diha naratanan kanita na akong gihatag nga activities na natana sa inyong kilid. Nasa tray. Kuha lang gid na unya mo inyong ansiran. Okay? So do it in 5 minutes. Dali ra man na kay letra ra man tong ganina. Test 1 sa B na pod isulat ra man ni. So 5 minutes ra na. Okay? Start. Okay, padayon na ari na sa dugang buluhaton. So si Ma'am Do, di na siya kalimot ang dugang buluhaton. Okay, sige. Okay, aron na mo'y kalingawan sa inyo ha. Kay katong gihatag ganina, project man to, di man to is ipas dai ni kaugma. Unya man to ini human sa atong quarter, last quarter, fourth quarter sa ato na kukuhaon. Kay mabuhat ang dialogue ato. Okay, mo na siya akong pabalo ninyo inig uli. Muna inyong bring house, ha? Sige. Wala mo ra po ta nagkumbira, man ta diri nagkumbira ta og yes, lesson ang atong mga pulong ang atong atubang diri. Sige. Okay. Unsa nga karakter sa finger puppet ang imong gihimo? O maghimo gani ka sa inyo unsa nga karakter. Base sa karakter, himo kini og dialogue nga gihimo nimo magamit alang sa usa ka pasundayag. Isulat kini sulod sa dialogue box. Kani dinhi. Ako si, pwede pong ininglisyon ninyo, I am, matubag po si Kuan. Kani kay, usara man ni kabuok. So ako si Kennedy Tukero, Ajan Kennedy Tukero, mabait na bata at masunurin. Mo ibutan din he. Usara man siya. Akong gi-require sa inyong project, kanto ng 4. O diba, more than 4. Ha? Kaya nanto'y dialogue. Na pwede kang maingon na po si Susimo de. Ako si Susimo. Gamayng bata, pero buutan. Moana na po si Susimo. Hindi maingon na yun si Christian. Ako si Christian. O, iniliso na pong Christian. I am Christian. I am, samay akong itawag ni Mudong. Yes, intelligentsia. Yes.
I am very intelligent. I am very, unsa man. Unsa pa may lain? Yes. Buutan po kuno siya kay behave kuno siya and respectful si Christian. Okay? Mao na siya atong ibutang diha. Usara na siya. So, usara po katao ang mag-istorya dire. Okay? Sige. Monolog na siya kay usara man. Okay? Sige. Kani gihapon, ayan na kopya gihapon kani. Naana gihapon na sa inyuhang tray. Giprint po na nako. Itanawa lang na siya. Then, get one. Insert sa inyuhang assignment notebook. Unya adto sa balay. Ansiran. Okay? Sige. Okay. Sige. Thank you very much, kids. O, tanawa. Awara gud na o. Mo na yung rubrics unya inig kuha ninyo na inyong assignment. 10, 9, 8, 7, 6 ka na. Haom. Lain po kayo mag-character ka diya og Hello Kitty niya. Ang imuhang imong isulti dili about Hello Kitty. Lain po kayo og imong ka-character ka diya og animals o animals food. Nya tao day ka imong hisugutan. Pero ka animals imong character di mayon ka ay kanang Marco. I am Marco Cañete. Animal names anang character sa animal di ibutang. Lain po kayo di ba? Nabutang kanyang naong ni Jericho Rosales. Unsa na lain? Naong ni Piolo Pascual. O niya, ang ibut... Mingon di kag, ayan, Marco Cañete. O, gwapo kayo. Di ba? Mo na siya ato ang, mo na ang usaon pag-rate ninyo. Naapo na diha sa kuan gihapon. Nagyapon na diha sa 3. Aron makakita mo usaon ang paggrado. Aron, kamo mismo, makaibalo unsa ra inyong nahimo og pila ra ka points inyong giabot. Okay? Okay, very good you guys. Mga bata, maminaw gid sila. Okay, thank you very much kids and bye-bye.